Parigod ugon siya kalingod nagdalag pa siya. Usa ka tasa nga linghod nga kapayas. Tambal ni sa kwan ha katong pantog nga naghubag. Pantog nga naghubag ha, tambal ni siya mga guys ha. Udlot ni si kapayas gud. Nya ikaduha dayong dahon gikan sa udlutan. Guys, another health tips ni Richard Gomez about sa acute and chronic cystitis. Acute and chronic cystitis. Ang acute and chronic cystitis mga guys usa ka na siya kapantog nga naghubag. Kunya maglugos og gawas ang ihi, magtulok-tulok ra pantog nga naghubag. Ang atong tambalan na mga guys mao ang kining inad-ad nga dabong nga kapayas sama niini kadabong mga guys ang kapayas sa mga kanaghubag naghubag nga pantog nga nagtulok-tulok rang ihi inani kadabong ang example. Ayaw ni kay guwang na ni wala ni effective ug ang dahon pod ayaw ni kay guwang na ni dili ni siya. Ang atong kuan nga dahon nga usa ka tasa mo ni siya dabong kayo nga dahon dabong kay nga dahon nga linghod na dahon o linghod siya nga dahon og linghod pod siya nga bungag pikas-pikas dala na ang liso mo ni siya pikas-pikas naman ni siya mga guys kinahanglan hinlo siya nga pagkabuhat kay ni ako karon sa trabaho mga guys pero ako lang gikuan karon gipaabot sa mga tao kay Domingo pa man among kuan pero ipaabot na ko kay mo ni pinaka-importante mo ni siya mga guys ang linghod nga kapayas sa nawa ra gud ugon siya kalingod nagdalag pa siya usa ka tasa nga linghod nga kapayas tambal ni sa kwan ha katong pantog nga naghubag ha tambal ni siya mga guys ha udlot ni si kapayas gud nya ikaduha dayong dahon gikan sa udlutan. Usa ka tasa sa 4 ka baso nga tubig mo na siya mga guys kay gihugasan naman ni siya mga guys limpyo na ni siya mo na ni siya usa ka tasa og kini dayong kapayas nga dabong tambal sa naghubag nga pantog nya nagtulo-tulo ang ihi mo ni pag pinaka-effective nga tambal nagibuhat sa akong amahan kaniadto sa dihang manambal siya sa mga tao nga nagpalaban sa iyaha kay siya gitawag og Dr. Quack kaniadto nga panahon pa sa gubat sa hapon. Mo ni siya mga guys karaan na kay ni karaang tugo na kay ni og usa ka tasa nga inad-ad nga dabong nga kapayas nga sama niini kadabong tambal sa hubag nga pantog ibutang diya sa kaliro nga adunay 4 ka baso nga tubig 4 ka baso nga tubig dayon ipabukal siya mga guys itak-ang siya mga guys ipabukal sulod sa wala sa di sa gilimot mo abot na lang 4 ka baso mahimo na lang siyang 2 ka tasa o 15 minutes 15 minutes mahimo na ni siyang mga 2 ka tasa dayon ang hamtong ang dako nga tao nga nahubagag pantog kinahanglan mo inom siya og usa ka tasa katulo sa usa ka adlaw samtang ang 2 to 6 years old 1/4 ka tasa lang ha 1/4 ka tasa katulo sa usa ka adlaw samtang ang 7 to 12 years old 1/2 ka tasa katulo sa usa ka adlaw buntag udto hapon sa dili pa mukaon mora na mga guys tambal kini siya cystitis chronic and acute cystitis tambal sa naghubag nga pantog og ihi nga nagtulo-tulo pagbukal ani mga guys mao na to ang iyang instruction. Kini si Richard Gomez, like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you. Mo ni imno ka dayon mo ni siya imnon ini kabukal na ani mo ni siya imno